Hello? May buntag ni mo diya kisali palihog? Almer. Kanang Kininiyan. Mo mo sa intro ano niya? No. Oh, background. Okay, Almer. Dung, kumusta? Papadyo. Oh, ang tanong. Papadyo, ang ako. Muta na, Papadyo. Maribaw. Domingo sa Odto. Naman tayo programa dito ang Barangay Gasuri. Unya? Nang ibasa na nani mo naan Papadyo or Domingo sa Odto, ibasa na nimo niya. Okay, record na ba lang na? To be honest, ako na nag-record. Ngang, no? Saan ako na mag-day off sa taon ko, eh. Oo, gika ko Monday, hantod pa magtutupa pa Saturday, unya mag-live pa dyan ko ini ka Domingo. Mag-usal akong labunon. Oo ka na, record na din na daan Papadyo. Siyempre, ato sa na-record taon, mabita na nga, andaman to na niya, usap pa, kay kinalan preparahan pa gina nimo niya. Ang pinaka-kuhan gina na, reason na nganong i-record na siya. Tungkol kay, mag-day off sa talaw lagi ko, magpundo na akong labunon na, mga hugaso ng kalakihan. Hindi kay Domingo sa Odto, may ibong kulit. Saan magyapos Papadyo? Mao ganina tungod na sa ako ang gugma ninyo nga kung mahimo kung pwede pala rin matuog pero kinala mo sa ginagawa. Kilala ba ito mabawal na ito? Yan. Pwede ba yan ako na ikuan? Pamasahon ang lain? Ambot lang sa kaog ganahan ba sa kamo? Ay, hindi ko na Papadyo. Ito na lang. Kung labi na kayong mubasa, bro, ikaw, mingon ka nga. Kanang Papacho! Ninuol ang leon o nilabas sa karniro! On the mix na yun, Papacho! Yeah, Papadyo. Ano Mumiksi ba? ko niya po, Papadyo. Ano? Mumiksi ko niya po. Mo mix kaya po nga. Okay niya. DJ Almer, mo to. Ya, salamat kay Papadyo niya. Bilang gusto king tik paminaw. Ang DJ nga kahit na no-pick. DJ ko kayo na lang. Salamat na kayo. Asa naman? Mawasi! Kinong mawaw sa amin? Sa disco lagi pa ba? Kay on the mic. On the mix. Oo. Lang bagi black eyed peas ako yung type. Dili mo gawas may bukas mo. Okay. Ay, nago mga kabarangay. Sige, ato na yung ninayan, Andre. Sige. Ay, nago. Hello! Ngayon, naputol. Okay, Wendell Takal. Hello, hi! And Jeffrey Sarol, dagang salamat, bro. Rick Rams. Yan. And hello din sa Rabanzo family. O, saan na siya? Sayang anak na si Safi. Yeah, Safi. Okay, Alma Teresa Kumahig, hello. And greetings from Australia. Good day, Mai. How you doing today? Right there, Australia. How you doing today? Oh, yeah. Yes, that's in Australia, Papadyo. Yeah, it's kind of hot there in Australia. Don't forget to bring your bro, eh? What's brawling? Umbrella. Hello. Hi. Ay, may buntag Papadyo. May buntag ni mo diya, sir. Kisa ni Paliog. Si Rock Papadyo. Rox, at sa may pungtana na to ron. Papadyo, basta iubos mo dyan ko ninyo ay. Isa ka rin balik. Nga Hindi ko panawag ninyo diya. Matana tayo kasa na mo wa. Mangyari, wajah pa'y balong. Naunsa mo wa. ay, mo na diha. Rox, mo na di mailahan diha nga. Mo na, gituyo gina na mo, para mailahan gina mo ang tinutunay nga mga listeners sa RT, nga dili lang listeners sa Tagtupapa. Yan. Kaya kung naminaw mo sa bang programa, makabawta mo nga naan ako diri urasa. Nga, buot kang ikari, paminaon na ka, kamulitay. Pagkatoy-toy. Wow, pa na uban, oy. Kamu naman mo doon makalingaw na ko. Boring ko sa bahay. Ay, wako lang po. Bigit sa may boring, be. Ayan na naman ba
Bitaw, kani si Literox, ginaagan siya na may ubos ko doon. Dili pa ba Joy? May ubos na magain niya itong color niya, mo pag yung Basta Papadyo, hindi ko ulan ako ito Papadyo. Anak ko sumasaway ko. Ano, alaman si Papadyo. Ako naman sa taas. Papalit na, hindi matabago na telepono. Manawag ko sa una. Okay ron, di na ka mag-uol. Asa mga nag-drive pa doon ron? Di ako karkar Papadyo. Ito ko sa kuhan. Itag bugas ba? Asa mga pa doon? Mangatag sa may bugas, oh. Minaw pa. Padong, lagi. Pa doon ka sa ato, bay? Ato sa Malonis ba? Sa Musawa. Nakakusawa dire, ang balay na mo, diba dito? Di human mo kong buday. Kasi Rox! ba na ako Papadyo? Noon sa to. Sige, pangutanan niyo. Di siya matugan. Kung sa inyong iplano niya. May isa. Kagawin ko. Niuli ko sa ato, bay, kaya nagpan-pan ko dito. Okay, gakaon mo kaya ito balay ito sa panpanan mo to ay. Tuwik ako. Tingnan ito. Pagkuhan ako ba? Susi na eh. At pahal sa radyo. Sama nga si Kuhan may tingaw dito. Dapat lama man doon. Inote. Ang galagiya. Ay, palo. Urigo ko. Pino. Yun. Anyway, sige. Daga kayo salamat, bay. Karoon, nakadungog ka na, ha? Lagi nangawan ako na yung doon papalit tayo eh. Anak yun, biyahe na asawa mo, ayaw me. Pwede mo na natulog. Ay, okay ra. Okay, sige, bye. Okay, laban. Okay, yan. Hello, des na mga suki nga mga tigpaminahan sa Dalagit. Dari, South Papalito, no? Sa at Kika magbajo. dia sa Malunes. Di na, may Lanilla. Lanilla, sige, Yan, sa- Naga, San Fernando. Yan, Karkar. Oh, lano kita dia, Sibunga. Toledo, Papa Joe. Di pa ikas na sa to side. Ay, kung si Mangod. Si Mangod. Diyan po na sa South Africa. Sumpay na. Imaylan gini nga, wayo ka nibawaan sa mga ngan sa mga kuan lungsod nga nagsubay. Wala, oy, kalungsod akong ibaw ang Papa Joe. Yeah. Lungsod. Ang imo ra gyud kana yung mga dunay promo, tulo ka oras, mo rin mga. Pwede na ang ikibulngan. Sweet, okay, ana, Papa Joe. Oo, sige ka ana. Okay, diri ko ano, San Fernando, yan Karkar, Sibunga, Argao. Uy, di sa Argao, lano kita di sa Argao ha. Di sa Dalagit, yan, Alcoy, yan, Muron, Oslo, Santander, Tuyok na papalitoy, Sambuan, Hinatilan, Bagjan, Walbual, Dumanog, Barili. Oh, ano ta si Mas Naga. Sige. Oh, yan Pinamungahan, yan no. Yan. Yan, mo dito papalitoy Toledo, oh, Balamban, Asturias, Tabuelan. No, it's Tabuelan ha. Kabuilan. Ilo di ay ni bro Jeff Codera di ay sa ano? Tricia Beach Resort yan. Wow. Yan. Ayun Tabuelan niya. Kuan yun? San Remigio. Oh. Yan, Hagnaya. Oh, nya balik ka atas ka gamay. O, ari ka diris ko anda yun. Sa lapit, Papa Joe. Bugo. Bugo. Uy, na. Round south ha. Round south sa north. Yan, Tuburan. Oh, Tuburan pa di ay. Kalimot ko Tuburan da, kalimot ko. Oo, sa Tuburan pa di ay. Yan, nagkata mamigo na Tuburan. Happy birthday di ay sa akong amiga nga anak ni Villa Flores. Mao ba? Karon dito kalimot, sorry ha. Asa ato? Katay mo crush, Roy. Kalain. Well, Joseph Yogurt sa ni Papa Joe, happy birthday. Okay, happy birthday na nag-birthday ka ron. Hello! Hello. Hi! Hi, Papa Joe. Kumusta, lover girl, sa may mga panganda ni mo karang Holy Week? Magbinignit. Magbinignit. Yan. Ako yung mangutanan ni mo, Sige, Papa Joe. lover girl. Love Saan, Papa Joe? Unsa may kahulugan sa Holy Week para nimo? Kahulugan sa Holy Week. Siyempre, mag-ampo. Mangayo, bunsay, angay pangayoon. Din, Lako yawan. Demanding, ha? Okay, ano pa? ya, kuan, kanang,
Marugod to pabadyugod. Mangkalag sa Mga kalag, ano minatay din ron? Ano minatay ron? adili. Hindi Magampo. naman sana siya i-apil, Papa Joe. Iapil ni mo og ampo ang kalag. Oo. Nga, unsa man? Nga. Makita kong kapulis akong kuan. Gikag. Dili ka, Papa Joe. Grabe. Kang buhi lang. Mao ba yan po mas kag pagitaan kag unsa man? Uyap. Oh, ana. Mao ba? Mm. Okay, sige. Daghang salamat. Yan sa may pangutanan nimo. Ala ko'y pangutana, Papa Joe. Tinuod na, Papa Joe, ka ng kung Holy Week ba din magsugba ko nung buwad. Tumtumon ko no, or magprito. Dili man. Dili di ay. Ang Yan, layo na siya sa tinuod. Unsa pa ilain nimong paminaw nimo kahulugan sa Holy Week? Ito na putol. Putol na Papa Joe. Ito kang ano? Sakripisyo na. Putol to siya. Giputol? Oo, yan. Kaitan, sige lang mo pangayo. Wag, salamat. Naugi Papa Joe. Oo. Well, dahil lahi man ako ano. Pang lantaw ang uban sa sa Semana Santa, no? Yan. Yan. Sama ni Melvar Moniva nga ang Holy Week ko no mo ang kalugan ko no mo pagpamalandong. Pero mas maayo masad mga kabarangay nga kung tawag ni mga pamalandong ka. Kanang kuan ko kinatawag na papalitoy every day. Di ba? Yan. Sa pamalandong papangipasalamat sa buhi pa taning kalibutana nga nagkagrasya ta paghinumdom sa ato ang labaw nga magagahom sa pagpadaan niya sa iyahang anak ni kalibutana para maoy mohatag na to og salvation, Yeah. pagluwas. Yan. Okay, so again, salamat nga naka-experience ta. Learn nga dili lang ang mga puro sa reklamo nato ang ato ang nunaon ang mga pangapagkuwang kundi ang mga grasya nga niabot sa tuwasan. Gagmay mga ina pero pasalamatan ko na ninyo. Dako ta ba salamat Papa Joe? Kay kana plandaan nga makaginhawa ka. Naugi, oo. Dako na kanang regalo sa ato ang labaw nga magagahom ninyo. Di ba? Mao. Magunsa man na nimo, mingon ka nga, mingon sa nanguban nga ako Papa Joe, nakoy kapansanan, di ko kalakaw, di ko kakita, di ko kadungog. Magunsa man na og pakit-on ka pero tangtangon sa nang hangin mo sa imong ilong. Naugi. Di ba? The gift of life mo ay pinakanindot mga kabarangay samtang buhi pa. Daghang pwede nimong buhaton. Yan. Hello! Yan. Kahit sa itong cellphone na balitoy. Good morning! Good morning! Tora. Ano nga na, taga-gift. Hindi mo tingog Papa Joe. Kita na ay. Kita na wala ka dungog. Ay, dahil. Ay, ayo, i-speakerphone para di mo feedback. Okay. Hi, Papa Joe. Morning. Ay, dapat na ako na. Habal-habal ni Agi, oh. Kinsa ni Day? Hello, good. Awa di ay, atagan. Si Jinky ni Papa Joe. Musta ang money, Jinky? Amo, taga na ito money, eh. Nawa ka magkalit. Nagka-boxing-boxing na Pag naman na, siguro sa imong tapat, Papa Joe. Di man is money, O dili siguro. o Mayweather ni Papa Joe. Okay, sige. Jinky, yun sa may asa mo nagtawag ron? Nako sa Kansohong Talisay. Tohong, dapit kas dagat. Bukas layo-layo naman siguro yung dagat pa. Mau ba? O pa rin kakasuhay? Sa SRP. SRP. Ay, sa RP. Sa SRP. Yeah. Yan sa may pangutanan ni mo. Nakay pangatanan pag ay, ang kuy nga herbal pass by, kapila siya nun. Ganun totoo, ako nang i-kuan ha, i-announce paminawan na niyo ha, kay paid advertisement man na siya. Ayan. Okay? Kana siya. Okay. So, ingat ya ha. Sige, thank you, Pop. Kamusta? Ingat. Okay. Bye, Jinky. sige. Hello? Papa Joe.
May buntag bro. Nakay pro Katuling nagpatambag. nagpatambag ko ni Agi Papadok. Asa ato sa ti problema nimo sa una gani. Ako katong kuan. Katong imong gi daw kuan kanang imong mga igagaw katong ibuli katong imong tiya. Niya nanay. Oo. Yeah, karon sa may problema nimo karon? Sa tinga nimo gani? Si Janda ni Papadok. Si John. Okay, nya sa may problema nimo karon John. Hinay gamay mo cellphone John. John, hinay gamay mo cellphone. Ay, may cellphone palayo na mo. lang po. May cellphone man mo radyo Monitor, eh. yan. Oo. Palayo na lang. Okay, cellphone man god. Oo, Akong gamit. Oy, palayo na mo cellphone. Ihatag nas ka nang nag Okay. Iwan sa iya. John, sa may problema naman John. Karon. Kanang kuan tops ba gani ha. Gihisgot man ang kuan sa akong nanay gani ha. Nga? Na maon na kuanan ko ba nga magibalik ba magwa kamugpon kamugpon itong suryahan ko gani nga kanang kibali nag-istoryahan sila ba bahin sa ako ba Kisa may nagstorya ang imuhang? maog hapon Kisa man, iba-iba okay na may mga bagulisi na nga kasubay sa mga problema. akong Imong tiya. yan Tiya o kinsa man. maora Nagsubay ka niya na unsa man. nga istoryahan nga kibali gibalik bang akong binuhat sa una ba So may nga biro. naglayas-layas ko ano Niya? nga nabunog ko sa akong akong ama-ama Niya? nga morning nakuan inani ko pas nga naay sakit Nga epilepsy. mm. Murag, di naman siguro na mao'y cause na siguro dong, no? But anyway, sige, niya karon. Mara akong kuanan pas nga ako lang kuanan ba kay katong niagi nga ni tawag ko nimo na naputol niya sumpay ang tana mo tawag ko ang tana kung balik ko tro niya di na lang mo lang ay wala may oras Yan sa may sumpay di ato di. Sumpay na lang. ang tanang kuan lang gipaps ba nga mga sakit kay nga mga kuan ba kanang panungo ana Giyon sa mga kanya pagtungo. panungo ana nga pinakalit nga lekeng Unsa? may nga leche Dong, lahi ang panungo dong, lahi ang pamalikas. Basin grabe na kay kakasensitive sad kaayo ba nga tanan na lang yung isulti. Ingana, dili imo man kung gibutang si mong kagalingon man gud kay nangipon ka, murag dinaog-daog na lang jud ka. gani pap nga naghilom-hilom ako pap hilom man gyud pap kay grabe ang pud unya di na lang pud kumukuan pud kay go serbisyo pud baya po sa kuan kahitasan Well, di man nato na ikinahanglan nga isabwag yun sa nato pagserbisyo ang kahitasan dong no. Kay dili man ang mga tao nga tuang gipakita sa tuang tumong og tinguha sa tuang pag-alagad sa Ginoo no. Maski pagganig narakasud sa kwarto pero imong gipangampuan nato sa tagsa diha. Usa na sa mga pamaagi nga na pero di na kinahanglan nimo ibansiwag nga nag-alagad ka. Okay? Unya usa pa, ang kanang pamalikas dong lahi na ang panungo. Ang pamalikas, kumingon siya glitch, kana pamalikas na. Unya usa pa, ang panungo lahi na kanang panungo kana inong may tag mamatay ka, may tag madisgrasya ka. Mo ni mga panungo. Okay? Unya usa pa dong. Dili sa nimo kuan ba di nimo question pag-ay ba di magud na nimo solely pure nga mga ginikanan. At first gipasabuti ka nga mao jud na sabta lang ingana no, pero again kung imong sabton man good kanang imong iyaan nga gipuy-an sad nimo naburyong sad na sad ingana kay wasa na siya mag-expect sa iyang kinabuhi nga naay mo tipon og puyo sa ilaha. Maski pag mingon ka gialagaran nako ni kay ako ang gitrabahuan ako ni silang panimalay pero
di man mo malikayan ning ana nga lahi-lahi iya wa ka kabaw dili na iyahang bana di ganahan nga ipunan unya siya mo sige sulti kapuya ni yung pagumangko ni sula ni maunsa pala na diri kita mo mabaguan ni non sa mga ginikanan na yung ano mga gibiyaan na ingana dong ba so Ya, kaya nakahibaw man sila dapat nga kuan ganang patang danay ana. Ba nagisagop kuan ko nila. mao gani wa na sila mag-expect ing ana di siguro sa ang imo sad ba tagaan ti ka kuan ha ayaw pagsige na lag self pity ayaw pagsige self pity ba nga mura mag-ubos na lang kay tan-aw nimo sa imong kagalingon tungod kay mo lagi wa na kay ginikanan gi-adapt ka diya buhatan ng constructive ing ana ingon na maga nga maghilom-hilom ka di gani ka musukol maayo ing ana pero di man nimo nasa sila ma-blame nga ingana sa tanan ng ilahang batasan kay basinog sa tinuod na lang di gid na sila pwede maipunan na may mga tao nga di ginahanog ipunan pero nahimo kang obligasyon para sa ilaha lahi kang tao para sa ilaha wasa ko kabaog unsay background nimo sa imong pagkatao kay ka may nagpada sa imong problema pero base sa imong gisulti ka ganina ningon man ka nga gisgutan kasi mong tiya tungod kay masikag layas-layas sa una mas sensitive rin kay ka hindi lang nimo sad nimo ang kunon kay sakit kay ang kunon sad kay feeling nimo murag luoy kay ka kay wa kay ginikanan gikulata pa kasi mo ang si mo stepfather wa ganit nakabaw gani ug ngano nakulatahan ka pagkangan lang gid nga stepfather nakulatan nimo bati na kinahuna-unaon sa mga tao kay ama-ama feeling sa mga tao idinaog-daog ka pero kung sa mo sa batasan nimo gibuhat niya if ever kung sa niya kung tinuod nimo ang amahan nagkulatan nimo mura lagwa pero pagkangan nga stepfather bati na kayo ang kuan pero kung kakabaw ganun nakulatahan ka wa man sa mi didto ingan na niya mingon ka nga ang imong stepfather mo may cause sa imong epilepsy murag I don't think nga mao na siya ay cause dong ng imong papa or stepfather nga tungod kay nakulatahan ka I don't know yun sa kapag-klase kulataha pero I might be wrong dili man sa tanang higayon ko Jun nga paboran ka nako og storya kay basin lagi og doon na sa kay problema sa simong batasan Opo lang ito. nya karon kung ginaka nagkakareklamo ron na doon dili nimo gireklamo na mo nya kung mingon ko nimo nga hawa na lang diha pangita og lain kapuy-an nya mingon sa dang imong tiya nga tanawa layas-layas na sad ka di ka pasultian feeling nimo ingana May top up. Nakakuha po ko na. Unya kung mulayas ka umhawa ka diha asam ka pa dong Bot lang. kabaw ko Ngit. ako lang sa ginahan ko mo sabot yun nimo tungod kay naingana ka tungod kay wa kay ginikanan wa kay mama feeling nimo daghang kapangutana nganong ako pa man nganong kami pa man nganong naingani pa man mi pero ayaw isirad ang imong unahuna nga magsige na lang kag self pity magsige na lang ka dili ma-misinterpret na nimo ba ang mga gisulti sa mga tao sama lagi sa magingon lagi nga gitungo ka niya di mo natungo ng pamalikas Kana ganing maski ako mga parentero nga namin na ulit kaya ako igsoon. Paingon ko sila nga. Sa taon bata mao gyud ikaw mismo imong subconscious nakadungog sila nimo tanawa ko ni si Junjun o sila reklamo ingana di man pwede nga na doon kay wa man ka mo gawas sa tawag ka na sabakan sa imong iyaan so di jud ka makahatag og kanang sakto nga kanabang ego gyud nga pag-claim nga pinangga ka namo siya ang mga anak maron ingana niya wa man ta kabaw sa sitwasyon sa inyo hadi sa imong gipunan og mga maayo ba ng kahimtang sana sila daghan mo nagkaon maski mingon pagkakikaraosa pero additional gyapon na sa ilaha may ta siguro milyonaryo o negosyante ng mayo imong iyaan kay basin og kanang dili na nakwintahon kung sa ilan nagasto diyan nimo
Ay, ibutang na niya. Na Papa John, after na 5 minutes. After mo tawag na siya balik. Oo. Matod pa ni Eric Go nga caller Junjun ayaw nagpalabi o kanang kasensitive. Tinuod nag-alagad kas Ginoo but it doesn't mean nga nalayo na ka sa mamalayo na ka sa problema. Basin tagaan pa ka og problema sa Ginoo para mutubo ka niya. Mamature ka. Yan. Sakto yun, no? Labi na karon nga kuha, no? Holy Week. Holy Week, no? Oo. Pwedeng ano. Oo, Papa John. mutubo ka niya, mamature ka og dili ka magsigil kag kasensitive o niya luuran dayon niya bangon kay maunay gustos Ginoo para nimo. Mao gyud. Di ba? Mao. Oh, dili kay sa ingon nga kana bang so kayo mga naon ganiha. Pagpadaan ni Kristo ning kalibutan. Grabe kayong latigos mga tao atong mga Hudiyo atong yung mga baby ay kagulingon pa mga tao nga sa lugar nga itabangan nga gipalansang pa siya sa krus. Di ba papadan? Wa mo gani mingos Kristo ato nga Diyos ko anak mga kunimo nung gigani Wa gyud Papa John pero nagpadayon gyapon siya. wa ka kadungog sa Ginoo nga nasuwat sa Biblia nga ningos Kristo pagbunal ato nga uy noon sam tao mo gitabangan mo diya ha Wa gyud. kamo mga wa ka kita gipakita tamo katong mga sanglawan giayo tamo wa gyud mo kapanabi diya nga di ko ipalansang wa pero iyahang giton ikabaw siya nga dunay plano di ba Mao gyud. mao ni siya nakalatid sa atong kinabuhi natin daghang mga pangutana ba nganong naingani paman ko ingana pero kung buti mo naon kana mga ngan sa mga sakit ingana sa mga tao nga nasakit ingana iya karon ginganlan na siya example nga ng Parkinson o mga ngan man na ingana no Stevens mga na o kung wala pa tong mga unang tao nga na-discover nga ingana ginganlan na niya kanang sakit ag ingana dili mapangitaan pa maagi nga makita og kanang mga alibyo ang mga doktor karon para sa mga tao nga pwede nga magkasakit ingana di ba kato mga tao nga nahiagom sa mga kuan tunggubat sa unang panahon dili man sa to sila dili man sa na mahitabo nga magkauyon na ang mga nasod karon kung wala pa to na kuan no kanang nahunaan sa mga leaders mo nga dito makitang gibuhat sumunod niya tawag it's have peace di ba so na yung mga ingana ba nga mga pangutan na pero di gina mo malikayan labi na karon Holy Week usahay bahala kung sultin nyo mga kabaranggayan mo nagingon nga kumingon kang anong ako paman tungod kay gihimo kang sakripisyo kay dunay purpose para nimo di ba nganong si Kristo gipakatawag ito diri niya nganong siya paman nganong kinahanglan pa mo siya ilansang sa krus di ba tungod kay para makamatata siya manggani makana ta sa simple pa mo siyang gani anak sa Ginoo Kristo gani o gani siya manghambo gani kita landaan gani mga kwarta ganito display din nato des Facebook tulison mo kay human so ing anak lang siya mga kabarangay so I hope dong Junjun no nga sa gamay nga pamaagi basin og magatabang nimo ay lang sa mo palabi og kanang self-pity pero moagi kita anak papalitoy Tanan tao siguro. oo moagi kita anak ako dali kay ko kaluuran jud kay so I mean karon luuran man gyapon ko Karon pa ba? oo dali jud kay ko manluod pero tungod kay makakita sa kas mga sitwasyon sa uban mura ba og mahinay nimo control ba makontrol di man ka perpekto ni kalibutan na makasa Japon ka ingana pero at least di ba kung mo nagingon nga ang tao kinahanglan jud masukamod kay kung di ka makamaw masukamod di ka kasuway na dili ka kamao mag-amping kay pa makasuway ana mo na nga kung masukamod ka kusab mo na nga kabaw na ka nga mamapha mo ipahilot ang mga nalisa ngana di ba ngana ang life kamaw ka mo control yan Sige. hi diyan ni Vivian iskira de siya saan siya greet ko sa
friend, birthday niya karon si Dane Ray Dino Panguan. Yan. Salamat ha. Matod pa ni John Arangues nga tanan na hitabo sa kinabuhi na ay purpose, Papa Joe. Iyan. So- So, purpose para niya, Papa Joe. Pinangga ka niya. Pinangga ko niya. Abot na yun ng buy one take one. Ano mag-ingon, Papa Joe, nga di kita mo balibad sa grasya. Pero lines ka na magsige ka panghingi. Wala na ni papalito yung hurot na niya. Buong bita ko nunas lang. Sa semana pa na ano. Oo. Ayan. Yan. Sige. Okay, sunod na last semana. Okay. Oo, wala makakuha. Anyways, mga kabarangay, we'll be back right after a short while. Don't you go. Handos tira sa usa ka problema. Pahandos bira ko, Papa Joe, Papa Litoy. Hello day ninyong duha. Gamay rin niya akong problema o di magidingon nga problema. I'm married, Papa Joe, niya nami work both sa akong hobby. Then siya, di man niya ihatag ang iyang ATM sa kuha. Okay naman po. Kay hatag man po ang iyahang sweldo tanan. Pero ingon sa ako ang kaila ba nga, need good daw nga ako ang mukupot sa ATM. Kay basin daw o naay ginatago. Naaman sa kuy salig sa akong bana, pero importante bagyod, Papa Joe, nga sa mga wife ang ATM nga mga kaila good. Namgud saan siya? ATM. Ako mga kaila man good. Sa ilaha man good. Thanks, Papa Joe. Di po tanan ng anak, Papa Joe, eh. Labi na sa mga pulisan doon. Di, kay require mas mga pulis, Papa Joe, nga ATM na agina nila. Di ba? Ikaw, Papa Dan? Ha? Okay. Thumbs up daw. Maski ako, ako yung nagulit sa akong ATM. Oo. Pero kabaw nga akong asawa, pili akong sweldo. Ayan, si Quinta nang Kanya, ang sako. na-provide mo sa akong ATM para iyasan. Ayan, ang alam. Yan. Depende mga na kung kisa sa igada sa budget. It depends niya, it depends on the trust nga naa ninyo sa usag-usang. Makita man na ninyo. Oo. Kaya, mailhan man na nimo gyud kung ang imong bana kung nagbinuang maski pa og ikay gagunit og ATM. Ipagunit na sa ATM, daghan kay mga pamaagi para dili madeposito tanan dito. Oo. Yan. So, again, dili ra ang ATM mao ibasihanan aron pagsalig. Namos kay mga bana man gud nga kung nakita nila silang asawa nga grabe si kayo mo gasto. Namang ibabae nga grabe sa mo gastusan. Ano ang Papa Joe, maski laki sa kanina. Yan. So, listen na kayo, basinog swipe na lang kay debit na raba karon uso. Maugyot. Yan. Puro twildo. Yeah, so I said, labi na ang mga lalaki nga kabaw jud ka pila income nimo, yan amoy daghang mga bayron nun. Kabaw jud ka kung unsaon nimo pagpahak sa imong sweldo. Oh, like for example, sa ako nga side papalitoy, no. Sa akin di man ta dato. Sige, dito dato. Yan ako'y monthly amortization. Niya ang akong monthly amortization dako pa sa ako ang Car? sweldo. Sweldo din. I live in a modest life. Gani mo, gani yun magmotor. Kaya hadlok mainitan. Kami ipapadaan magmotor man may. So may bawaan mo, for example, ang imong barang sweldo, butang to lang 20,000. Butang lang pa ba? Butang na 20,000. Sige. Niya, nakaibayranan ron nga, kuan, kining mga amortization like balay. Karon ang balay karon Pinakabarato. pinakabarato siguro kung bago pa kasugod na mas mga 8, 9,000. Kung wala pa na nimo ma-loan sa pag-ibig ingana. Pinaka-minimum ron sa kuryente siguro labi na og summer mga nas mga 2,000. Ingana, nya tubig pa konsumo. So, nayo ba mga bana nga kamo na maghapak-hapak ingana.
like karong sweldo para dili siya matingob kay kung itingob nimo og bayad like may example nga imong amortization mo fall og 16 Sige. nya imong sweldo syempre kung 20,000 common sense katungaan na di GS ya kuha pa ng deduction ng mga SSS Tax plus BIR. So kung imo na siyang idesonog kuha pahak nimo ingan na amitabo nimo ano may kanon na for the rest sa inyong next sweldo. Ano yun? So ang kalaki na bro sa ako styling na yan technique og budget sad nga mukuha ka daan og ihapak nimo sa imong ibayro nun matag sweldo nimo daan mag-advance ka. Mag-advance ba? Oo, ang tawag ang term na buffer. Buffer. I-buffer Sige, nimo Papa para dili ka ma-disquido. So, for example, nakaibayranan pizza 16 nga na nga butang to lang utso. So, ini ka pizza 30 nag-advance ka daan na naginitigo man na butang na nimo daan og butang to lang depende nimo 4 ba mo ibutang 5 ba para ini kabot sa pizza 15 ni sweldo nimo ang imong punanan na lang nimo ato Gamay-gamay na. gamay na lang og doon na kay limpyo para mapadagan na sa nimo sa imuha na sang budgeting sa buwan. Inga na nya ang problema kinap sagad inga ni di na ta malikayan no. Sorry pag ano sa uban na good like for example mga maintenance inga na maski kisar mga lalaki na minaw ron sabi nang doon mo sakyanan unya wag yung alamag ang inyong asawa about mga pisa or maintenance sa sakyanan ni nga na unya magpalit kag mga battery baro ni nga na tag battery karon gituo sa battery gituo murag AAA ra no ya battery karon pinakabarato karon is nas mga 4,000 Pinakabarato na ba dyan? mga nga na ba? sakyanan or kung kamay mo sakyanan nas mga 3 Libo kapin. Napay libo kapin ba dyan? libo kapin tulo na kabuhan di ba change oil Yan. change oil so butangin lang mantika so mo na nga ang ubang mga bana ilan na mo nang ilan nang studyhan daan ng mga budgeting na mo nang ubang bana na nga ila i-declare sa ilang asawa mo ni ana kay sahay man lagi di dato malikayan nga inikabot as bayaran hala nakuhaan ako yung maglibog na noon Asa itapa pa oo ano yung mga nagastuon na kuan man good kay basin og mahurot niyang stock ato ba niya di na takapalit ay nga na no Naging anak ba dyan? di mo kinamamalikan nga niyari manggod ang akong barkada ko niya gihagad magkuhanin niyang pahumot ba niya uy magliko so pwede siya nga na magkuhan ng budget pero again as long as open mo let me remind you nga dili ragyod na sa ATM ang basihanan sa pagsalig di ba Yun. Oo. Nindot yun na work kapoy ug maghuwat ka nga hatagan ka kung sa'y tagaan og sana taguan pas pitaka. Nakarelate siguro siya anak pa ba dyan? Ang lalaki sa tinudan na ilang kumungingan na sa paita sa danay kung moro sa na inyohang gihuwat nga magdawat mo sweldo niya kay mo lagi na no maghuwat ra mo nga na pait sa kistanan kung inganaw ninyo direkta pwede man mo mingon nga pwede ako igunit para matrace na ako nga pwede man mastrayaan na niyo pag-ayo pero kung ang inyo ras ang ginahon na kay ang intrigo raw so may magi pabanan ako ang akong sweldo o akong gugma rin wala magsabot-sabot yun mo nga na kay may bawaan lagi na ninyo maski pa og ihatag pa na ninyo tanang kwarta likoy ganin ninyong bana ganin likoy gina siya diba? Maski wala pa lang itiin ba dyan? Likoy yung ginang uban di away kwarta mga pagkakalin monay hunaw ninyo nga dili lagi na sa kwarta tanan May basihan. oo basihan nga loyal ang tao ni mo kay sa ako nagingon mga bit mga ginang uban di nga away trabaho di ba? Maugyod. Yan. So, again, in fairness, para sa ibang mga bana diya, mas kinas lang mo tago-tago. Tepa, Asa mo na ingon ako sa awa sa sige.
Kani ha, ako na yung asawa. Sige, yan na yung nagikan Papa Joe. Sige. Oh, siya nga ako di ko ganahan tagaan og kwarta niya, ako'y mo budget. Di ko ganahan mas stress sa budget. Yan. Maka-stress bitaw ginang budgeting. Oo, No, Papa noy. Joe. Di lali pa mag-budget Papa Joe. Kaya sa malaki nga, Papa Joe, ako mong gihatag ng sweldo na kung asawa, yung ano may mabilin. Apa ko tanap pila mas sa sweldo yung mong gihatag sa mong asawa. Oo na. Sa palilititon ka rin Papa Joe, mahal na kaayo. Oo. Well, nga namin yun na, namin yun tayo mga luho sad. Di ba? Na may mga luho ang mga laki sad. Na may mga luho ang mga laki, like, mag-save sa tanas lagamay, pero usahay ko, psychologically, maka-apekton ko na sa mga lalaki, like, for example, ang lalaki, hilig ni sila o ng mga sakyanan. Oh, especially motor. And then, nakagidi ko naman na malikaya na sa luho sa lalaki nga, ginaan ko na sila nga, makapalit og upgrade, ingana ba? And sila ang motor, maski ligid naman lang nindot kayo, di ba? Papadaanin, no? Ingana. Siyempre. Kanya siya mong paninguha ba? Grabe kayo mong paninguha niya, ni pangayo ni mo sa mong asawa. Maski di kayo mahalon nga para accessory sa imong motor, di pa yung katagaan. Kaya, ang pa mga lalaki, di mo na nga, ay, tanong, ako may nagkayo doon, ako may nangalsap kayo. Hindi naman ako makatilaw. Pero ba, padulgon ta pirmi. Pintahan noon Papa Joe. Yan. Ayan. So, ingan, ikaw papalito eh. Unsa man? Basta masaya mo ang kalaki sa... Upgrade sa Bapols. Di, nga nung ikaw may nagunit sa mong ATM, Oh, syempre Papa Joe, i-trust raman yun na pag Papa Joe. nagkurug-kurug man ka. Wala, kaya walang tagama. Malinis Litoy, si Litoy may nagunit sa ATM siyang asawa. Di ko isa akong boyfriend. Okay, listening now while going work. Relate much, Papa Joe, about ng budgeting. Yan, budgeting 101. Mas maayo ka mo, duwas magtiayo ni mo mag-work. Yan. Actually, kung nga na, mga tanda naman dyan ko. Maski akong wife, na kay budget na eh. Taga-anti ka. Ano. Ayun lang ngayon. Malibad ko, okay ra na. Basta kang kaya pa na ako. Bahala mo kahurot ng budget niya, pero kaya pa na ako. Di dyan ko mangayo. Maugin na akong prinsipyo. Pagkabata pa lang ako daan, sa akong ginikanan, nga na. Sa magkaya pa, di ko mangayo na. Weta di ako, pang baon nga na. Ana, murag mo, nakat-on lang sa ko, nga na, papalitoy ba. So, again, depende lagi na ninyo lagi. Magtinabangay mo sa budget. Mabito na yung mga problema ron sa mga magtiayo nga na, budgeting. Mga gini kasagaran awayan Papa Joe. Basta kana na. Kay, ang uba sa mga lalaki, was lang, medyo, apra na ko ha, mas may ganing lalaki may mangumpra. Mas maayo gid ang laki Papa Joe. Oo. Nga naman. Kaya mangwintaw sa ning laki sa nang asawa nga ha. Ikaate ka kwarta. Oo gid kasagaran lalaki Oo. mangita. Di ba papadano? Yan nga. Yan. Tagapit ko sa kalibo niya. Hurot na. Aler, sa kalibo pating gamaya ra na ron. Mao yun. Pinara ko sa kalibo. Mura na lang nag 100. Oo. Di ba? Bugas landaan ron. Maog yun. May pamapil mo sa bugas wede kan langas. Ayan. Di ba? Oo. Papa Joe, mangayo ko og budget bi. Wa ko karon diri. Di ka ni Paulo sponsor kami noon. Mangayo ka og ipamunit na namo diri. Abom nang giguan. Di gina mo ni panghatag. Ay, nako. Anyways, mga barangay, we'll be back na chico. Okay. Itanong mo portion at i-check ng cellphone to palito eh. Hello? Ay, ngunto Papa Joe. Mayngod to, kisa ni Paliog. DJ Almer ni. DJ Kinsa na? Almer. Kinsa man na. Oo. Ayaw mo to ni mo diha. DJ, ito'y manatan. Ayan. Una ka. Ito, kanang joke-joke kami ato. Sino na niya mo oy? DJ Almer, ang tanong. Ito Papa Joe. Serious mo na Papa Joe ba? Serious mo sa magbabag? Kaya naman Papa Joe nga. Kung makasugat ng ganit kong mga chicks, pulbaan man ko Papa Joe. Yang panington po ko. Hindi ko taas nito eh. Makitaan ba daw na yun? Hindi man Papa Joe kay kanang
Hindi pa importante ang mata nga. Da. Hala. Mamatap ko sila. Ikaw da. Ginitala lang niya ako na ako babadyo kaya nagkasugat mo kuno siya. Ito, ikaw yun. La. Yan sa Ana gina siya, Mer, kanang kana bitong dili ka anad pa ba? Ingana. Kana bitong wa ka baw og unsa ka pagdawat sa kataw, unsa ilahang pagtanaw nimo. Muna nga maglisod jud ka og kanang kuan. May nga tampong maglisod ka og adjust mo na kulbaan ka, yung parington ka. labi natin doon na yung pagbatik babadyo. Di ba na mapangisya ka. Sugatan ko niya mga babae. So Nasugatan lang sugat niya. lang niya. Oh. Okay. Niya matapad mo niya or masturyan niya mauo siya ba kay wa mo siya kabawagod kung mauyunan ba siya, ingana. Mausap. Di ba, Almer? Kalau lagi papadyo, panington ko bugno. Dahil sa paningtong ag-init no, yung mga babae nga saura kay mga pita. Siya, wag hindi mo. Papadyo eh. Siyempre. Oo. Kunya, Morto. Salamat kay papadyo ha. Kanang walang Balik tayo, salamat. Bye-bye. Ano siya next babadyo? effective. Effective gina nito kara mapalit yung wala na yung nagang storya. No? Andam na naman ito. Ay, nago. Okay. Hello? Good morning. O kanina Morning. Oh, kami Mami D. babadyo. Yes. Karanta ko ni Mana. Dali, kabut lang. Oh, Mami D, ang tanong. Yatot. Papadyo ka ni bitang landang. Landang. Ang landang ba gikuha na siya sa lumbia? Ha? Lumbia Lumbia. kuno. Kuha na siya sa buli. Oh, gikagod ang buli, Papadyo. Asa na napit part sa buli ka ng iyang body? Oh, siya body. So, saan mo na ilahang pakpakon? Ha? Pakpakon Wala. niya. Landang. Landang. Oh, yun lang hiwaon. Bukon lang ang buli. Humuka sa taon mo eh. Yan. Mo ba? Yes. Kita mong ko Papadyo ilahang gipakpak. Oh, ano siya? Ano? Pakpak. Munta na akong atoon dito sa konsulasyon Ah, sa ganun. Lagit. Oh, Nga, ito, naku makpak makukadumdum Papadyo. Sayang kayo, isa na ba ito ko sa akong landang daw. Sa may kuan no? Sa may gamit sa imong papangutana. Tanam kay kanako diri. Mutana kay gabot sa dalagit. Naman naman ko sa Malunis, Papadyo. Uy, wala Ay mo. da, mapakaswito abi nga dito ko pero kadako ng dalagit pwede ka mangutana dito. Maog yun. Kasi gato Ito pa may kas ito akong Martes. spring, pero ako kadumdum sa Lagit. Ay, sos, Jolsis. Kung mangutana, gani ka na ako, gani diri. Pwede ka mangutana sa mga tao dito. Siyempre, no? Oo, asa ng lugar. Yan. Oo, gusto ka tutulan din ka kalitra, ha? Sige, konsolasyon dalagit daw Papadyo. Kasi konsolasyon na nga. Okay. Atong tutulan. Siyempre. Oo. Kasi mabalik din siya dito Papadyo. Yan. Para makuha niya ang usa ka sako, Landang. landang. Sa buli. Oo. Ito Okay, Day. Ang konsolasyon dalagit, Day, tanaw to ni kuan ha. Tanaw na to yung mga kuan lugar ani niya. Okay. Para tutulan ti ka, para mahuman ka. Sa kuan siya. Unahan gyud siya sa kuan kani. Abot yun mo ka ng welcome konsolasyon. Ako welcome ka ng dalagit. Modias sa di pa ka mabot sa Pugalo. Ano, hindi pa mo maabot sa Pugalo. Oo. Kana unahan na kuan siya kanang padong na kuan papalitoy. Padong na tingko. Padong alkoy. Yan. Tumoy. Oo, tumoy sa dalagit.
Kaya ba ko sa itong mas dalagit? Masa may tumoy sa dalagit, be? Mao. I really don't know, Papa Joe. Oh, letter E. Letter E ang tumoy. Sige na, ay, kung nasa kong lalito. Masa sinugdanan sa dalagit? Letter J. Letter day. Pinanan niya po sa mga Letter day. ulitin niya kaligay. A, day, C, day. Dito ko nas landang. Oo. Papalito. Papa Joe, madre mo na kinahanglan ato. Oo, mo ganun na. Ito ko siya papakita. Gamiton para ano. Ato to, kinanam na. Sugom di ka. Isa ko sa kong amahan niya. Ano sugom ka ganito? Obey your parents. Siguro. Obey. Yan. Yan. Obey your parents. Anak ka niya, mga na. Ako dalagit pero tubong radyo. Dili lagi, unahan. Unahan, no. Nagapadonan mo alkoy. Naay da kong gym diha nga walay bungbong. Okay. Okay. So, pwede sa mga tao Oo. dito, Joe. So, mao na siya ang kuan, no? Mao na siya ang nakabutang yun, nakapaskin ng kuan diha. Eskwelahan na diha. Kanang konsolasyon dalagit. Papa Joe, safety na ang area diya. Sipti. Sipti. Safety na, Mami Day. Oo, binuha. Wala lo, it's a very sipti day. Sige na lang. Basta, magyan na nimo. Nasa na yung mga baligyan diya, doon na maligyan na yung tabliya diya. Okay. Oo. Abot ko man talungon, dili na magian. Dili, lagi pa doon na siya alkoy. O, di kang saka. Abot juga ginam juga saka dito eh. Buto nga niyo. Yan. Idugo lagi ko to eh. O, ito. Ha? Basta na yung gym na daplin sa daan, color ang coral Hindi niya. man mahimutang akong papa, kung hindi ako mahimutang pangutana sa nimo. Mo ka na. Ay, sige, kayo yun mo. Muna na siya. Oo, color green ang coral. Sa gate. Dili. Coral lang. Kasi gate. Sige. Gate niya ka ng red lid. Sige. Siyo na nag-police station. Police station, dili sa Why police station dito? murag kuan. Barangay. Murag barangay, barangay hall. Captain, okay. Dili, Captain Barangay Hall. Barangay captain, diretso ko sa barangay. Okay, so Bye-bye, bye-bye. Bye-bye na ha. Ito na dito ha. Okay, Papa Joe. Next month na balik. Hindi, uy, ako still doan. Bye-bye. Okay, sige mga kabarangay. Paningin na yan, Dre. Hello? Hello? Oy, di maklaro. Hinay mo radyo kay murag murag layo radyo kay paminanong tingog. Hello? Nagkakopnik. Ha? Good morning, Papalet. Good morning. Kisa ni Paliog? Okay. Oy, Koy. Kumusta, Koy? Okay lang. Bali na mo mag-oras eh. Walin na. Kaya mo kabantay. Wala may pumunta na sa pagyo ba? Okay na? Sige, ang tanong ko ay, Ang tanong po po ba, in fairness sa mga negosyante ba? Alam mo ba, nagkabantayan ko ba, kita kahimong legit na negosyo, alam kita makuha mga papeles at the same time kanil resibo. niya, Nasa nabantayan ba, hindi ba na-tell sa cybercrime lang, online selling, wala mga resibo sila? well, sa tanaw na ko nga na, no, di mo ko na siya bulk by bulk siguro. Oo, di mo gina mo na, di pa na mo na matanaw nga. Record lagi lang mag-post lagi mga hubo-hubo cybercrime. Di mo Pero na, ang pagpatay sa negosyo sa mga legit na negosyo, i-open naman nila sa online. well, kana siya dong, no, mo na siya itanaw sa kuan, no, sa atong gobyerno nga na. Pero di mo ko na ni mo maputol ko mamaligya ka umingog kag online kay ako pa kana siya nga kanang lalisunon nga na kay what if kung ang mga mamaligya kasi mga sakyanan imuara sakyanan online man na Dili, sa mapita na giligtayan ako kay mapil niya kasi sa time.
So, dili lagi ka determining nga na kay kumingon sila nga naibaligya sila baron nga branded nga bag wa man gingon to bulk. Oh, mo nang uban nga marobs ka ng uban PM. Oh, di ba? So, yan ang strategy nga na. So, depende na siya sa Mag-usapon dahil nalabanan sa pagkita ko ay mag-maligyan ka. Hindi siya nitira. Tinod, daga mga legit nga mga negosyante pero lagi di pa na siya magunitan tanan na nga na sa kuan no. Kay wa man gud siya mingon direkta nga iyahang gibaligya. Ang uban man gud PM mo na. PM. Oh, so di gyud ka makaingon nga dito lantaran sa kuan no. I-open lang ko ito sa judo para na ay makatulong mga taga-CI, mga kuwan. Di na issue naman na siya na may mga issue nga na. Nga itong negosyo, ano makita, kaya na nasa online ng kiligaran. Tinood kay nga na bro no pero this is a free country man sa depende silang gibaligya kung legit sa ilang gibaligya. Oo, okay kung for example di ay namaligya ang usa ka tawo og online pungko-pungko. Oh. Sa na. Oh, di man na mo na lisod kayo ni mo na siya kuano no kay what if kung ang iyang negosyo pungko-pungko unya mo na way niyang maka-advertise sa iyahang tinda. So, makaala sa nang ubang mga tao nga anti-poor man ni sila kaya abi magpungko-pungko pilon lang ana, di ba? Nga negosyo man sad ni. So, daghan lagi dako pa kina siya og studyhanan ana. Parehar nagtukar bro ba? Kung ang tukar nimo i-play nimo sa Facebook, putlon ka na sa Facebook. Or else you will be filed with kanang kaso nga na, no? Pero ang uban, di man nila madungog ang tukar. Oh, pre ano, magtukar mi, di ba madungog sa Facebook Live ang tukar. So, mo nang padayon na tong Facebook Live. Okay, ikaw man. Oo, so dako jud na siya nga panantaon niya. Di sa nato may kalikay bro nga everybody kanya-kanya diskarte na gyud na siya para mabuhi ning kalibutan na kay lisod masagud. So, naman ko maligsan dito, di ba? Well, ana man gyud na siya. So that would be the time nga unsaon sa ninyo pagbuhat sa mga legitimate. Para kung pwede, artista, mostly, record lang. Di pa sa una ba, nasa ito ng studio, kung may mabaligya dyan. So then, nukar na, kasi asal ng record, may pasok registration. So, makatay ang ating concert pati sa music team, di ba? Well, daghan lagi mga factors ingan ano laom-laom gyud na siya kung i-discuss nimo pero sa ato laging sitwasyon sa ato ang nasod manggod. Dili manggod tanan na lang buyers. Ang ubang mga tao they want to survive. Kung tanang diskarte nga pwede nilang madiskarte, ilagay ng buhaton. Oo. For example, ari ka sa tukar. Kung sa tukar wala na mamalit sa imong tukar, di mamatay sa dimuhang banda mo nang ubang mga banda. Mutukar na lang sa doon ka ng mga baratuhon nga ka ng mga at least makatukar sila. So, for example, kung ang mo lagi na siya no, kaning competition. Pero wala pag ko kapas yung kanta sa bags ko ba? Wala pa ko mo pass, unyan lang ko mo pass kay Abi na lang kay natadri automatic na play ang tukar no. Dili nga na We're not like that. Yeah. Abi na lang abi kay nataga-trabaho diri niya libre na tukar dili sad. So wa ko mapakita og nga na kumo kay nako diri niya. Ako ito karamo mga tukar. Sinabi tayo na kay kanta sa taon na ko 1990. So lahi sa to siya. So anyways, balik taan kana kay lisod pa man na siya tutukan ning aron. Mo na siya nindot ingana sa mga businessman nga buhaton ang serbisyo o kanang presyo nga kompetensya sa kuan no sa kanang mga namaligya sa online. Oo. Wala ang dito na siya itong pangita ko kaya mamuta mo kita bok din sa gobyerno kaya dito ang uban mga feel-free na dito sila makabaligya sa ilang walay papeles, di ba?
matod pa kayo rin ni Roel Dinulan siya. Well, legit store should innovate pod. Kabaw ka, ingani magunino. For example, kini mga Pilipino, ingani mo batasan. Doon ay mahalon nga mga smartphone baligya. Kunya, itanaw nila, mahal kayo, pero namin sa online nga, kani dire, class A or something like that. Bago tayo nga, wala po ko tayo nag-apil pa rin sa project kasi wala mo na resibo na in fact, kita, hindi pa kayo siya resibo, mga tenor kita sa gobyerno. At the same time, ang importante ang resibo, kaya in kaso na ay discrepancy or sa guba mo gining minituan, at least na-return mo. Mausa na, if I were you said, because Kasi also lang ganito po dyan, para natin sa mga business mo gani. Sa mga businessman said, you have to lobby that. You have to lobby that sa proper agency para inyong mabarugan sa inyong purpose sa dingana. Okay? Salamat naman, sir! Sige, Koy. Bye! Okay. Listen mo siya na yung anak papalitoy. Oo, Papa Joy. Because ang mga tao man good, kinahanglan ko sila mo survive. Let me tell you, gani, tungkol sa, di mo gutay nga, tungkol sa daghan sa ato ang populasyon, daghan tang ginahan mabuhi kung mo survive ni kalibutan na mo na bisa kung saan diskarte sudlan. Maugid, Papa Joy. Illegal I'll man tell to. you, kung Illegal. nireklamo mga ni ang mga legit nga mga negosyante about ana, kinahanglan gani da ang mga ordinaryo nga mga business sama ng barbecuehan gani. Asa na sila mo reklamo nga ilas lingan ka barbecue ron iktaw-taod mag-barbecue sa atbang. Kita sa nga nagkusog ng barbecue dito. Depende sa mga dunay puhunan panindutan sa dilaha. So, di mo na malikayan na because mo na siya ay mo na landscape na to diri sa tuang panginabuhi diri sa Pilipinas sad kay daghan kay itang mga tao diri nga way trabaho nga mo diskarte na lang kung saan lang nanguban gani mingon man na nga may gani kay ngani mo negosyo do kami mamligya og kanang mga dautan mo sanay nakalisod sa jud kaayo papalitoy Mausa sa diha. labi na og kanang happy nang ngani election mingon nga sir, mabutar mi, pero mo lagi tabangi sa mi, kaya mo negosyo na ako'y bahala. Ayan. Pasaligan tayo, Papa Joy. Siyempre. Pasaligan ta. Tungod, we need to survive mo na nga ng uban. Okay, we'll be back mga kabarangay. Don't you go. Paimagdo sa itong mga kaigsunan. If ever manlakaw mo, make sure nga safety ang inyong lugar, no? And sa inyo sa pagbiyahe, labi na nagsakyanan mo, i-double check na ninyo mga kabarangay. Kinang inyong Ligid. yan, ligid. Oo, kung lingin pa. Kasi kung ligid yung square, Papa Joy. Okay, i-check na nyo. Importante ha. Ang pinaka-importante i-check ninyo sad Sige. is ang brake. Break. Yeah. O ganay pinaka-importante, Papa Joy. Yung gasolina. Huwag masiguro bright kayo nga tao papalito yung nga mo biyahe, hindi siya magpagasolina, no? Di ba? May kondisyon sa driver, of course. Yan. Yung mag-usap ng kondisyon kay driver niya, way brake. Maduka rin siya, Papa Joy. Di siya ka-break yapon. Ang driver. Ano kung drive pa man yun siya o gaduka din siya? Pumunta silain. Pero ang importante di siya po niya ang brake. Break yapon. Oo, okay. Inig-drive sa lain niyo, wajap yung brake. Huwag ikulusot. Ano ka o? Lusot sa pultahan. Oo, check niyo mong brake. Okay. Sige. Isa pa. Sa pala yung mga importante kinala ko mag-drive pa palito eh. Importante, of course, Papa Joy, katang naibilin sa ilang mga panimay. Magbiyahe niya, mabilin sa panimay. Hindi ka ito naibilin sa ilang panimay, Papa Joy, yung kalimtan nila. Nga? Pag-ibot, na ba? Kasi katao pa dito, Papa Joy, likado na. Ang nabilin sa balay. Yan. Mau ba? Okay, sige. Mau magana. Fights. Very nice advice. Okay, sige mga kabarangay. Shoutout sa tanang taga Tulayming Lanilla, Papa Joe.
ni og sa akong baby Scarlett og partner nga si Brian Chavez. Og sa Chavez's, Ignacio, Alicaya sa family yan. Napaningon pa ba nga blow bag daw? Ha? Blow bag daw pa ba Joe? Di day pwede red ay. Wait. Blow. Blow. Blow back. Dili blue. Ha? Yeah. Kasi ginagam ko yung gano'n. Relasyon. Blow bag. May nito siya parang break? siya ano lang, blast. Sabi pagsabot ko sa blow bag. Aw, siyempre pa ba Joe? Tahupon nga bahag. Ayaw pa ni mo kay. Para masudlan. Right, no? Hello ni Melissa Gako Roquillo. Hello. And sa pininaan diha. Kana yung mga kana mga gas tank, i-off gina yung mga regulators ingana. Para likay. Okay? Uplang ka nalasad pa ba Joe? Yan. Safety. Oo. Kung na may mga binuhi dito nga kinalang kuryente, like isda, yaman larga mo, pag yung plangka, balik ninyo at tinabal. Right? Ang isang dinilita, no? Most land nga po ba Joe? Pwede mo makaw ng isda. Purti ng mausa na, lata na. Okay, problem ito papalitay. Sige. Na problema. Handosira sa usa ka problema. Good morning, Papa Joe. Magpahandos birako sa akong problema, Pops. Since 3 years na unta mi sa akong uya, Pops. Nganong di easy ra kayo niya nga mubiya nako. Pagbuwag na mo, Pops. Simana siguro ni. Simana palanggani mi nga nagkabuwag, Pops. Na naman day siya lain. Ingana rin nakadali, Pops. Salamat. Si DJ Johns. O ginaot pa nga mabasa ni mo. Well, dong no, sad to say, nga mas may nga gibugan kaniya. Kaysa gilumpong mo. Dili mo na yung nga basihanan mo ng kadugayon sa inyong relasyon nga mao na gyud na siya ang basihanan nga kamo na gyud forever o kamo gyud magkadayon. Dili mo na siya sa no? Dili mo na siya sa kadugayon sa inyong relasyon. Remember nga tungod gani sa kadugayon sa iyong relasyon, pwede gani nga mao na nun na siya may kuhaan og basihanan nga nung magkabuwag mo. It could mean along sa inyong kuhaan sa kataas sa inyong tawag ni relasyon. Nakita siya og mga depekto, mga discrepancy sa inyong relasyon nga mula ba rin uminto, wag yapoy padulngan o wala nag-challenge o na-realize niya nga di kanya love. Di ba? Pwede. So, kanang nga sitwasyon, di gina mo na malikayan nga naagyoy mga desisyon nga mugawas nga wa ni mo damha. Di ba? So, mo na nga dawatan lang yun na kay mo anong gina. And if you really love her and na may gingon nga kung nagugma kayo must learn to fight for it, pero di mo na mao nga sitwasyon ni nga na fight na ninyo kung i-fight niyo yung gugma kung kamunduhan na gugma sa usa niya doon na yung gustong mubungkag ninyo. Pero kana siya namin itiwalag kung nakakaplag siya glain mo naging if you really love her, set her free. Kay mas magmalipayon man siya dito, di ba? Maugi ba So sakit pero ingana yun na naagi yung mga panahon nga sa kadali lang makadecide ka tungod kay nakana ka nga desisip. Mo na nga if I were you, hininayan na siya accept. Makakaplag pa ka o laing babae and then learn from the situation nga imong uno-naon ba nga kung asa man ko nasayop kahaato no nganong nawad-an man siya og gana nako nganong kalit man siya ni biya nako unsay naa kahaaton lakiha nawa nako di ba? Pero depende na sa klase sa babae sad.
Kaya kung ang iya, mingo ka nga, suminaan niya. Hindi ko gwapo, pero gwapo na lalaki. Hindi ko kwartahan niya, dagang kwarta na lalaki. Kabaw na dyan kang sige kukus babae, anak. Yan. Pero kung ikaw, gwapo ka, kwartahan ka, pero gilisan lang kang ordinaryo, you have to ask yourself na, ganong kuhan man. Nailisan. Oo, nailisan man ko nga gwapo mo ko na may kwarta sa tukos marug. O, you have to question yourself. And then, you have to find it out. Makala ka nga, mahudi ay, wakay ko'y time niya. Or na ko'y time niya, pero I talk more about myself rather than talk about her. O, ana. So, pwede nga may bawaan ma-learn ba about relationship. So, ana lang. Matod pa ni Joan Dering, it's not your fault though. Dili ang ngayon nga magmaoy ka kay na-fall out siya. Na-fall out of love naman siya. Yan. Ikaw, kapag ma-fall out of love. Napilay na mapalidoy. Ato i-check dari Papa Joe. Wala pa man dari Papa Joe. Jobsis pa man yan. Okay, sige mga kabarangay. Hello din ni Farley Omega Monreal. Thank you so much for listening. And Papa Joe, mga Middle East, di na kapaminaw ni mo. Ay, usab na ang oras. Sige lang, na may replay. Mga paminaw ramon diha. Sa replay lang mo paminaw. Naam sa Sorbis, Philippines. Si Babot lang nasod. Hello din ni Pam Inot. Salamat sa inyong pagtanaw. Okay, sige. Sa mga taga-Ubay Bohol, hello. Salamat mga taga-Ubay Bohol. Papa Jose, nga sa account ni Papa Litoy. Litoy Batoktoy. Binakog bank account Papa Joe. Huwat ka deposituan. Si Veronica Baligwat. Yan, hello. Yan. Og isa po si Heart Day Isoto de Minos na nato always. Anyways, mga kabarangay, wala na ikong panahon. Og hi day ni ko. Dala yung account ko na papalit tayo. Igo si Andro Dolio. Bantay ka Andro ha. Salamat.